Ko ni mention ko, praise the Lord, no unya mention uban sa tong panibawon sa iyo ta mo man kanindot tinaning oras mention no mas okay ni no actually mag meeting man ta uman sa tong panibawon no siguro ato ning istoryahan usab kanindot ning oras sa iyo ta sa iyo pud ta mo man no praise God. So kaya man ato no kaya nato mo sa iyo no praise God mo nang ato sa ning sabutan niya do na ta istoryahan may mention sa tong meeting. Praise God, o kita nagalaom nga ang bulot kong sa Ginoo magalambo, may suon ko. Praise God sa iyang pagpanalangin. Praise the Lord. So, hallelujah, ganyan ako ang atong kuan may suon, magdumaka in charge sa gate, nga unyang may suon, no? Mga 9:45, i-lock na, no? Ang gate, no? Praise the Lord. Praise God. So, ato ta may suon, praise the Lord, sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Nintak na sa kabuntagon, praise the Lord. Nasayod ko may soon nga matangusaka na to. Hallelujah, andam na may soon mudawat sa mga blessing, praise God. Hallelujah, sa mga pulong sa atong Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord, hallelujah. So, nintak na sa kabuntagon, may soon ko. Praise God, hallelujah, sa walay paglangan. At ito ta may soon ko sa pagpanindog. Praise God, alon sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Nga itong pagbasahon, mga igsoon ko, din sa libro sa mga buhat. Praise the Lord. Hallelujah. No? Praise God. Sa libro sa mga buhat, may igsoon. Nagaingon din yung may igsoon ang pulong sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. No? Acts chapter 1 verse 8. Praise God, ingon ang pulong sa Ginoo, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth. Isaiah 43 verse 7. Even everyone that is called by my name, for I have created him for my glory, I have formed him, yea, I have made him. Praise the Lord. Lord Jesus, akong mga pagampo, ang imong padayon nga pagbubo sa imong balaan ng Espiritu, ngining adlawa sa among panimbaon. Gamita imong alagad nga magawali, magapanliho ka sa imong gahong uban sa pagdihog mo sa kinabuhi. In Jesus' name I pray. And time yun, amen. Praise God. Hallelujah. No? Praise the Lord. Hallelujah. No? So, magkapanlingkod na ka may soon. Praise God. No? Ang yan yun yung sinyo may soon. Praise God. Hallelujah. I-flight mode ang inyong mga cellphone para wala yung makadisturbo. Praise God. No? Kung mahimo may soon ko, i-open na ang itong mga cellphone. No? Ayaw tubuti may soon ko kung mahimo na nga kuhan ng atong mga phone disturbo sa atong panimbaho, no? O ayaw na tubuti may soon inyong mga bata, lingaw ninyo samtang nagsimba to mo inyong mga bata, sigduwag cellphone kay maanan na, ang tumunta ko na may soon ko di na nyo na mabadlong. So may tras gamay pa, atong itrain na itong mga bata sa panahon sa panimbaho ayaw sila padula ang cellphone, no? Ang tanay mo yung praise the Lord. Kay aron na kay ingon ang baang ay mapulong sa ginomention sa proverbio, bansaya imong anak, no, train up your child while he is young. Kay sa kahoy bitaw mention ang kahoy paggamay pa pwede nimo na siya pasundon sa imong gusto. Paggamay pa ba kahoy gusto nimo payukon muyuko ng kahoy hangtod gamo dako, pero ang kahoy nga tiguang na imong payukoon, ikaw na lang muyuko, di ginamuyuko ang kahoy. Inanaw sa mga atong kinabuhi. Muna atong mga anak may suon ko, bansayo nato diha sa Ginoo. At tanang mga nanay mo, amen. Amen. Praise God. Kaya gusto nato, pati atong mga anak musimba. No? Praise God din nato, ubot nga atong mga anak may suon ko, mga dagko nga, praise God, masanay sa mga butang sa kalibutan. Praise God. Praise the Lord. Everyone say praise the Lord. Praise the Lord. Praise God, no? Hallelujah. Ato ba ngayon mong katapat mention ko? Tapi ka siya nga. Salamat, gani ka.
Praise God. Huh? Praise the Lord. So, ako magadumala ba igsoon ko sa subject na nagingon, created for power. Everybody say amen. Amen. Created for power. Praise God. Kita maigsoon ko na nangalagad sa Diyos nga iyang gipaila ang iyang gahom, ang iyang presensya sa atong kinabuhi. Ha? Wala ta nag-alagad og Diyos nga usa ka patay nga Diyos. Diyos mga igsoon sa kalibutan ngayon sa Bible, dunay mata, di makakita. Ngayon sa Bible, dunay ilong, dili makabaho. Oh, dunay dunggan, di kadungog. Dunay kamot, dili makahikap. Dunay tiil, dili makalakaw. Apan kita nangalagad ug usa ka Dios nga gamhanan nga bisan di nato siya makita, apan atong mabatyagan ang iyang gahom, ang iyang presensya nga magapamuha sa atong mga kinabuhi. Ingon ana ang Dios nga atong gialagaran. Hallelujah. Ang Dios nagpadayag sa nagkadaiyang pamaagi. No? Kasi nangandoy niyo may soon kung ang Ginoo magpakita ninyo. Nakasunay babuan na ang mga pagampo. Ginoo, pakita na ka na ko. Anong aroma pa matulog yun ako. Nga doon ang Diyos. No? Nakasunay mo anang ampo may soon ko. Ginoo, kan pakita. O saan yung dagway ni mo Ginoo? Eh, huwag mo yung may kabalo sa yung dagway. No? Ginoo, baginan ka ng mga picture. Ginoo, baginan ay Diyos. No? No. Pero sa daang testamento, makadaghan nga kahigayunan sa kinabuhi ni Moses ang Diyos nagahimo sa pagpadayag mga igsoon ko. He manifest himself as a pillar of fire. Praise God. Hallelujah. No? He manifest himself as a fire by night and a pillar of clouds by day sa panahon ni Moses. Praise God. No? Og nagmanifest siya sa panahon ni Moses, he is the rock that followed the children of Israel dito sa kamingawan. No? Og siya katong Diyos nga diin nagpatubig sa bato aron ang iyang mga katauhan makainom. Amen. Amen. Say amen. Amen. He is the water from the rock. The Israelites may son po nga nagainom ni ini. He manifest himself in the cloud of glory that fell the tabernacle to upon the completion mga igsoon ko. Nga din sa diya nga gihimo ang tabernacle mga igsoon ko. Sa diyang ila pakining gi-construct hangtod kini mga igsoon ko nga nahuman. Nag-manifest ang cloud of glory sa Diyos na nagpanghimatood sa mga Israelites nga ang Diyos nga ilang gialagaran buhi o ilang kauban sa tanan nilang panaw sa kamingawan. Yes. Everybody say amen. Amen. Ang Diyos nga atong gialagaran maigsoon ko in any form he can manifest sa atong mga kinabuhi. Yeah. Dunay mga testimony sa mga pastors nga dunay mga stranger nga ni anha kanila maigsoon ko. Hallelujah. Mga dagkong tao ni anha kanila sa human nila may istorya maigsoon ko ni kalit og gawala. Praise God. No? Yeah. Ngano man kay ang Diyos pwede magmanifest in any form sumala sa iyang kabubuton. Yeah. Ngano man tungod kay ang Diyos nga atong gialagaran dili sabot magtago sa iyang mga katauhan, but he wants to manifest himself to us. Amen. Gusto niya nga magpadayag mga igsoon ko sa iyang kaugalingon sa atong mga kinabuhi. In 1 Kings chapter 18, he was a fire falling from heaven. Everybody say amen. Amen. No? Sa diha, mga igsoon, si Elijah,
Hallelujah, grabe na kadlok, nagtago-tago si Elijah tungod lang sa usa kababayeng reyna, si Jezabel. No? Nagtago-tago si Elijah, may tsyon ko sa kalasangan, may tsyon ko, hallelujah. Hallelujah, kalagyo siya para sa iyang kinabuhi. O siya na may tsyon ko nga ang Diyos na istorya kay Elijah. No? Nabot may tsyon ko ang mga bagyo, ang Ginoo wala dito, may tsyon ko. Nabot ang kusugangin, ang Ginoo wala dito. Apan may tsyon ko sa small still voice, ang Ginoo nagpadayag kay Elijah. Ating istorya. Ngayon ang Diyos nga ano na paidanggan. Nga mga tao nga wala misimba sa Diyos-Diyosan ni Baal. Kung tuod man may son ko, nagkaroong duelo sa 1 Kings chapter 18. O ang Diyos nagpadayag kay Elijah o ngadto sa tanan nga nituo sa mga Diyos-Diyosan nga dunay Diyos nga mutubag pinaagi o kalayo may son ko. May nagkaroong duelo may son ko. Ang mga propeta ni Baal nga bisan si kinsa nga Diyos nga mutubag pinaagi kalayo mo titinod ng Diyos. Dito may son, ang mga propeta ni Baal may son ko, grabing sayo-sayo may son ko. Aron lamang, no, nagbuhat sila galad, nagbutang og galad mga son ko, nagpatay hayop, gipatong sa laran. Grabe may son, sayo-sayo. Ang mga propeta ni Baal may son ko, aron pamation sila ato ilang Diyos-Diyosan, apan wala yun may son ko. Ingon din si Elijah, iya pa may son, gingnan ang mga propeta ni Baal. Kusgin yung tingog, basigin yung Diyos, natulog. Ala, kusgan na may son ko, huwag yun na itabo. Tapos ang gimo sa mga propeta ni Baal may son, naglas-las na lang sa ilang mga unod ng ison ko, aron daw dunggol sa Ginoo, pero wala yun na itabo nga pagdungog sa Ginoo sa ilang halad. Kung tuon man, gitapoy na ang mga propeta ni Baal nga naghalad. Ingon ni si Elijah, ako na po. Kung sadyang si Elijah na may son, iyan ang panahon nga muhalad. Ang katong mga tao nga naghalad, no? Hallelujah, mga propeta ni Baal nga naghalad sa Diyos-Diyosan, wala may son ko. Wala may son ko. Dawata ilang halad, ganuman kay ang ilang Diyos dili man tinuod. Apan sadyang si Elijah, yung si Elijah, ako na po. Ingon si Elijah, sige, punaan ninyong tubig, kinimawang halaran, basaan ninyo. Gibuhusan may son ko, binaril ng mga tubig, gibuhusan. Grabe, galanap na ang tubig. Tapos ang halad may son ko, kainiho to sa taas halaran. Simple lang ang ampo ni Elijah. Diyos na nasa langit, ikaw ang akong gilagaran. Ipakita nining mga tao nga ikaw ang Diyos na tinuod na mutubag sa akong mga pagampo. Human may son kong ampo ni Elijah, kalayog gikan sa langit, miut-ut at tuhalad ni Elijah, pati katong tubig mga igsoon ko, gilimas, huwag nahimong uga ang maong halaran. Huwag dito may igsoon ko, daghan kayong mga tao, nga nisimbak may igsoon ko, nga to sa mga Diyos-Diyosan, nga nibalhin nga to sa tinuod ng Diyos. Nga naman, kay ang Diyos mga igsoon ko nagpadayag, hallelujah, sa panahon ni Elijah, he was fire falling from heaven and consumed the sacrifice, the altar, and lick up the water, may son ko, nga gibubo dito, may son ko, sa halaran nga gibuhat ni Elijah. In Acts chapter 2, verse 17 to 19, nagahiskot usab mga son ko, hallelujah, he is a God that manifests himself by signs and wonders, may son. Ning katapusang mga adlaw, hallelujah, ang Diyos nga atong gialagaran, siya magapadayag sa mga dagkong ilhanan o mga katingalahang mga butang. Ang pinaka-